Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ngayong hapon na kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bambi Nolsar. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibad Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Moabot sa kagatos ka mga balay ang naugdaw sa dakong sunog nga miulbo sa Barangay Look, Mandaue City. Overloading sa kuryente ang usa sa mga itutukang hinungdan sa sunog. Mga nasunugan na nawagan og hinabang ilabi na nga nagkaduol na ang Pasko. Ang report ni Nico Sereno. Nagdilaab na kayo ang misugat sa mga miresponde sa Sitio Superior, Barangay Look. Alas 10:12 sa gabi na dawat ang alarma sa sunog nga milamoy sa nagsikit-sikit nga mga panimay. Sa kadako sa kayo ug sa kapaspas sa pagkatap niini, na isa kini sa 4th alarm ug girespondihan sa mga fire truck sa silingan nga LGUs. Alas 2:29 na sa kadlawon kini hingpit nga na fire out. Sa paghayag na hingpit nga maaninaw ang danyos nga gibilin sa sunog. Ang mga apektado nag-isighipo sa mga mamahimo pang masalbar nga mga gamit. Ang investigador sa kabumbiruhan mibalik sa lugar aron paghipos og dugang ebidensya sa hinungdan. Overloading sa kuryente ang usa sa gitan-aw nila. Nagsugod ang kayo sa pagsilaob sa usa ka poste tapad sa panimay sa pamilyang hayag. Doon na spark sa poste ug ang ila kunong suga sad kuno sa nearest aning balay din ang kayo nagsugod. Kabantay sila nga nag-on and off. So probably usa sa cause of fire nato na. Ni spark daw, then niari daw sa amua, then nabi na kurtina among window. So dali ra kay siya na ni kalap sa among balay. Sa inisyal nga talaan sa barangay, 96 ka mga balay ang naugdaw ug 120 ka households ang apektado. 1.4 million pesos ang gibanabanang danyos sa BFP. Problema karon sa mga residente kung asa sila paingon human niining nahitabo kanila, labi nga nagkaduol pa man gyud ang Pasko. Mao nga nanawagan sila karon og hinabang sa mga gustong muabag sa ilang mga panginahanglan. Duol jud kaayo mi ani. Pero okay na lang, at least nakaluwas mi. Wala na lang binagunahon nagkuan. Makakuan dayon mi ba, makatukod dayon mi bisag payag lang. Kadaghanan sa mga nasunugan gipahimutang sa gym sa barangay. Duna nay pasiunang hinabang nga naabot kanila. Samtang magpakisayod sab ang kapitan sa estado sa yuta. Mao lagi na akong gikalibgan kay nainingon ka na kuno yuta. Nagsugod ang sunog, naanak ko nas bangko. Nasa uban na sa yuta din ha, na kanang ilang Mendoza. Nasa diya, idak kag yuta sa din, nasa nagpuyo. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Aron matigayon ang Misa de Gallo sa alas 4:30 sa Clown, lapu-lapu si Mayor Junard Ahong Chan miluwat og executive order aron mausab-usab ang oras sa gipatumang curfew sud lang sa siyam ka adlaw. Si Luan Mirondina sa report. Karong adlaw, gikatakdang ipagawas ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ang
ang executive order nga mag-amend sa curfew hours sulod sa siyam kaadlaw nga sa ulugon ang Misa de Gallo. Sa EO, inay alas 10 sa gabi hangtod sa alas 5 sa buntag ang curfew, gihimo na kining alas 10 sa gabi hangtod sa alas 4 sa kadlawon aron usab dili makalapas sa lagda ang mga musimba sa alas 4:30 nga Misa de Gallo. Gipasabot sa mayor nga may misa man sa alas 7 sa gabi, busa mabahin gihapon ang gidaghanon sa mga tawo nga musimba og dili na magpunsisok sa alas 4:30 nga misa. Kung isayogod nato, na possibility nga i-abuse na sa mga tao nga magsuroy-suroy, maglibog-libod. Nya, remember ang atong pulis nato limit gamay kaayo kay daghang kay nag-schooling. Hinuon bukas si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan sa suhestyon sa mga parish priest nga dungan nga magsaulog og Misa de Gallo sa alas 4:30 sa kadlawon apan sa ubang mga venues sama sa barangay gym. Okay man na siya may basta ang ato ang it must be coordinated with the barangays, no, so that the barangay and also magamit na to ang ilang mga barangay tanod because there are some barangays na wala mag-duty na og panggabi. So with that, kinanglan kita og someone nga authorized siya nga makabadlong sa mga tao nga ma-maintain na to ang ato ang social distancing. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Marondina, Balitang Bisda. Committee on Transportation sa Konseho sa Dakbayan Sugbo mibahad nga ideklarar ang Vallecar Transit nga persona non grata kung tinud-on gyud nga mohunong sa pagpamasahiro sa mga ruta sa Dakbayan sa Sugbo. Si Chelo Valiana sa report. Giangko ni Konsehal James Anthony Cuenco, chairman sa Committee on Transportation sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo, nga gustong magpa-exempt ang Vallecar Transit sa travel line ug PUVID nga gihimong rekisito sa Dakbayan. Gustong paminawon sa Konseho ang hangyo sa Vallecar Transit nga mo'y nagpadagan sa mga Ceres bus. Gibanabanang moabot sa 200 ka Ceres bus ang nagbiyahian karon sa nagkalain-laing ruta sa Dakbayan sa Sugbo. We will still hear their side, no? Gusto po nato makuan adungog unsa gi katarungan nila ngano di man sila makuha atong Sitom ID o sa travel line. Apan mibahad si Cuenco nga kung tinud-on man sa Vallecar Transit ang ilang bahad usab nga i-pull out ang ilang buses sa mga rota sa syudad, mapugos ang konseho pagdeklarar kanila nga persona non grata. Kung mahitabo kini, did-an na ang mga Ceres bus nga makasud sa Dakbayan sa Sugbo. Before the council to declare them as persona non grata, the company itself persona non grata diri sa syudad sa Sugbo. So ang resulta na dili na sila makabiyahe dire. Gisuwayan sa pagtawag ang admin manager sa Vallecar Transit apan mipasabot nga maghuwat pa siya og pagtugot sa ilang labaw nga makaluwat og pamahayag. Samtang sa tigom sa Jeepney Task Force, nauyunan nga ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang unang muhatag og special permit aron ang Cebu City Traffic Office makahatag na sa travel line. Hangyon ni Director Eduardo Montealto sa LTFRB7 nga mas maayong makahanay na og travel line ang CCTO aron mas hapsay na ang mga rota sa Enero. Sabtang lakip sa giandam karon sa buhatan ni Cuenco ang balik pasada card nga magsilbing ID sa mga PUJ driver nga tugutan ang makapamasahero. Si Anifil Kagud, operator sa duha ka PUJ nga may ruta nga 04L, maon pay pagkuha sa ilang balik pasada permit. Katong sa pending penalties na mo sir kay wala ra man mi ato gipabayad. Si Jolly San Jose sa Committee on Transportation miingon nga menos pa ang mga driver o operator nga mikuha sa ilang pasada permit ug ID. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiana, Balitang Bista. Mga barko nga mag-angkorahe sa kadagatan sa Talisay, mga barkong nalunod, nasangad ug nagpasagad og labay ug basura sa dagat, pamultahon sa kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay. Ang report ni Family Dumabo. Kini kun hingpit na nga maaprobahan ang ordinansa nga giduso ni Konsehal Antonio Bacaldos Jr. kinsa mausab ang chairman sa Committee on Environment. Atol sa sesyon ganihang buntag, ana sa second reading nga maong balaod nun. Mato ni Bacaldos, kinahanglan kini aron maprotehian ang kadagatan og resources niini isip tabang usab sa mga mananagat. Matod sa konsehal nga pag-regulate usab kini sa mga kalihukan diha sa dagat sa Dakbayan. It will be up to Marina CPA to give notice to the mariner, Mr. Chairman, fines and fees for the vessels that run aground in the marine protected areas.
Gihangop sa kapitan sa usa sa mga coastal barangay sa Dakbayan sa Talisay ang ordinansa. Apan niyang panghinaot nga dunay gingipon ang maong balaod nun. Lakip na niini ang mga gamit sa pagpanggukod ug pagpamuyag sa mga barkong nakaangkurahi ug ang mga nakasala sa marine protected areas sa syudad. Ordinansa, kinahanglan gyud nga dunay ngipon kay unsa man nato paggukod anang mga barko nga ang ilang opisina tuwas laing nasod o tuabas Manila nya naa mag-angkurahe dire. Muna nga wasad tay mga sakyanan. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Inahan sa call center agent gagipusil patay sa usa ka beach resort sa lungsod sa Liloan na nawagan og gustisya sa kamatayon sa iyang anak. Si Luan Mirondina adunay report. Kasamtangang gihaya dinhi sa kapilya sa Barangay Pahak ang patayng lawas sa 21 anyos nga si Casey Bellones Dumagat, usa ka call center agent. Ang biktima gipusil patay sa usa ka beach resort didto sa Liloan niadtong Huwebes sa hapon. Uban ni Casey ang iyang mga higala ug ang iyang inahan nga si Jingle. Matod sa inahan sa biktima, igo lang nananghid si Casey nga sugato niini ang motorsiklo nga nag-deliver sa gi-order nga swimsuit online apan nakadungog na lang siya og buto sa armas. Pagbalik niya sa pasod, nag-expect siya nga lalamove to. Gigo na siya dito sa tangpugo. Si Jason nagkunwari na lang anti-asa si Casey. Namin nadungog nga buto sa armas pero siya mismo nagato sa kong anak sakit. Pagawas na ako ni Kawas ko sa pool kasi hirjang tantig na Lisa. Pagawas na ako akong anak nakita na napasakit na akba na. Dead on the spot si Casey, human mahiagom ug samad pinusilan sa iyang tangkugo. Gibutyag sa inahan nga may nadawat ng death threat ang iyang anak. Apan hugtano niyang gihimakak nga nalambigit sa illegal nga drogas ang dalagang biktima. Ako anak dili involved sa drugs kundi gigamit nila sa ilang mga transaksyon. Kay walay ATM ang iyang uyab. Giswayan pagkuha sa RTV Balitang Bisdak ang habig sa Liloan Police Station. Apan sa pagkakutlo ning balita, wala pay mahatag ng update ang hepe sa dagan sa investigasyon. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Piliun lang sa bagong Police Regional Director ang pagpadaog mga augmentation force nga sangunan unya sa pagbantay sa mga misa de Gallo sulod sa buwan sa Disyembre or sugod sa Disyembre 16. Si Chelo Valiena sa report. Gipahibaw ni Police Brigadier General Ronnie Montejo, PRO7 Director nga magdugang og mga pulis gikan sa Regional Mobile Force Battalion o kaha sa mga pulis nga nadestino sa mga buhatan. Sa curfew, so siguro ang mga LGU mag-adjust sila na. Kanya ang kana sa augmentation nga na kuan nimo o mag-augment me sa mga areas nga gikinahanglan. Iyang gipasabot nga piliun lang ang mga dapit nga butangan og mga pulis, ang mga dakbayan o kahalungsod nga mas nanginahanglan og dugang puwersa. Iyang gitata usab niini ang dakbayan sa Sugbo. Pilion nato ang katong kinsa gito yung nanginahanglan ug asa sad ang angayan para masigurado nato na ma-maintain ang ato at least minimum standard sa safety health protocol. Samtang sa press conference ni Mayor Edgardo Labella, nagkanayon nga taas ang kahigayunan nga usbo niya ang executive order nga naglatid sa curfew gikan sa alas 11 sa gabi hangtod sa alas 5 sa buntag. Himuon na niya kini sa mayor nga alas 11 sa gabi hangtod sa alas 3 sa kadlawon. Gitumong kini aron makasaulog ang simbahang Katoliko sa Sugbo sa duha ka misa de Gallo sa alas 4 sa kadlawon ug laing kasaulugan sa alas 6 na sa buntag. Wa pay napagawas nga EO ang City Hall kabahin sa curfew ug pagsaulog sa mga misa de Gallo apan bisan pa niini nangandam na ang team of pastors ug ang Parish Pastoral Council sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus nga magsaulog sa misa de Gallo. Ilang gitutukan ang pagsiguro nga mapatuman ang health protocol ug ang social distancing sa mga manimba sa gawa sa simbahan. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Sa
Sugda na karong adlaw ang distribution sa financial assistance alang sa mga senior citizens sa Mandawi City. Matud sa Office of the Senior Citizens Affairs, gikan karon hangtod Petsa 18 ang gitakda nilang pag-apod-apod. Apan kundi mahuman, mamihimo silang mulugway hangtod December 21. Matud ni Melinda Bihag, andam na ang City Treasurer's Office, OSCA ug PNP alang sa house-to-house distribution. Una nang napaubos sa rapid test ang mga personnel nga mangunay sa pag-apod-apod. Kabahin kini sa mga safety measures nga gipatuman aron kalikayan ang pagkatap sa COVID-19. Ato sa nang ipatuman ang seniors mag-wear face mask, face shield, and naa sila ilang kaugalingon ballpen para dili na taan ang magpasa-pasa ta sa ballpen. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kaya sa sunod simana na magsugod ang pagsaulog sa Misa de Gallo na meeting na sa mga stakeholders ang 8 ka mga simbahan sa Dakbayan sa Talisay aron pag-finalize sa gikinahanglan nilang buhaton. Si Faye Marie Dumabok adunay live report. Pam. Bob, usa na sa gipahigayonan sa maong meeting, mao ang National Shrine sa Santa Teresa de Avila Parish sa Barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Talisay. Dinusa sa nasabutan nga mataguman gidayon sa Misa de Gallo, himuon ang pag-disinfect. Adunay duha ka schedule sa Misa de Gallo matag alas 4 ug alas 5:30 sa buntag. Gawas sa duha ka schedule sa Misa de Gallo matag kadlawon ug anticipated sa gabii. Nasabutan sa tigom nga 50% lang gyud sa kapasidad sa simbahan kun 600 ang makasud sa Santa Teresa de Avila Parish Church. Nasabutan usab nga sa matag human sa misa di gyud dayon pasudlan sa laing mga tawo. Gani mubaan sa mga pare ang ilang wali aron aduna pay 30 minuto sa pag-disinfect sa ingon masiguro nga malimpyuhan ang simbahan. Kinahanglan nga dunay railings padung sa nag-inusara nga entrance sa simbahan aron masiguro nga makuha og temperatura ang manimba ug masubay kung si kinsa lang ang mamahimong makasud. Baloron Domingo sa tanang misa nga we will advise kadtong nagidad og 65 above o ang minors 15 below kung mahimo dili lanta sila motambong. Kadtong nag-ubo-ubo, gisipon, dili na lansad motambong sa mga misa, unya og motambong yun sila, then basin masangit sila sa atong barangay health workers. Our Lady of Consolacion Parish is that every after mass nila, kay na sila second mass, after the first mass, they will disinfect. So they will have a lot of volunteers placed around the church para mag-disinfect sila right after the mass. So before masod ang incoming attendance para sa second mass, limpyo na. No? That was what I also suggested diri sa Santa Teresa Avila. Sa tigom nga gitambungan sa mga kapitan, ilang gipasalig nga ana ang mga tanod nga mutabang sa kapulisan, sa City Toda o sa mga volunteers sa simbahan. Doon na sila i-augment nga tag napo katanod kada barangay. Pero the rest poblasyon full force gina siya. Doon na different assignment kay ang atong entrance dire kung kanila ato pasagdan sa main entrance dili ka coop up nga mapundo ang mga tao sa gawas. Nitambong usab sa tigom ang mga taga-Talisay City Health. Susama usab ang himuon sa Our Lady of Consolacion Parish sa Barangay Laray ug sa laing unom pa ka mga simbahan sa Talisay City. It's very important to prevent the spread of the disease kay as you know, pertiyo na tong paningkamot nga magagamay na karon duha na lang isa na lang ang kaso nato nun sa COVID sa Talisay and kana siyang usa mao gyud na siya ang sugod. Babo sa buot nga ipatan-aw pag-ayo sa LGU ang gitugutan sa Cebu Archdiocese nga pagpagayon usab og mga misa de Gallo diha sa mga complex o gym. Matod ni Santillana nga mas maayong dili open gym kinaron ma-regulate ang gidaghanon sa mga manimbahay ug aron mas mapatuman ang social distancing ug ang uban pang health protocols. Bob, daghang salamat Faye Marie Dumabok sa imong live report.
Mga firecracker vendors sa Dagbayan sa Lapu-Lapu nanawagan nga unta matugutan sila makadisplay hapon sa ilang mga paninda sa naandang pwesto. Kinihuman, gikinahong naglaraw ang City Hall nga usahon lang ang display area sa Barangay Babag. Si Luan Merondina sa report. Puliki karon si Los Viminda Ando, presidente sa Babag Kinalumsan Fireworks Association ug ang uban niyang mga sakop sa paghikay sa mayor's permit nga usa sa mga rekisito aron matugutan silang makadisplay sa ilang mga baligyang firecrackers ug fireworks sa Disyembre 16. Apan nabalaka si Los Viminda ug ang iyang mga kaubanan human makadungog sa plano sa lokal nga kagamhanan nga usahon lang ang display area sa mga pabuto sa Barangay Babag. Matod ni Los Viminda, kung ipatuman kini sa dakbayan, maapektuhan ang panginabuhian sa ubay-ubay nilang mga sakop. Sa 65 ka mga miyembro, 20 niini ang may mga stalls sa Kinalumsan Kanhulaw. Dili man sad mahimo nga kamera ang Babag kay ngano naaman sad mi member sa Kinalumsan. So mao na karon siguro. So gusto ta mi nga i-appeal na lang ang Kinalumsan. Kay pareho man mi nang inabuhi. So muna gitan-aw na to karon na kanabang asa dapita kung ma-extend man na siya, no? Tugot ita nga mo extend sila basta safety unya sama atong naandan sa mga nilabay. Karong hapon gikatakdang tigumon dinhi sa Lapu-Lapu City Hall ang mga firecracker vendors aron ipaubos sila sa orientation ilabi na sa mga health protocols nga gikinahanglan nilang subayon. Sa nakalabang tuig, gitugutan man ang pag-display sa mga pabuto, daplin sa karsada, gikan sa Barangay Babag, hangtod sa Barangay Kanhulaw. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisda. Mga kapuso, sugod sa tunga-tungang bahin ning buwana, makita na sa Digital Channel 7 si GMA Afford a Box ang mga blended learning program sa DepEd TV. Napili sa ahensya ang inyong Kapuso Network isip katambayayong sa mas halapad ug mas tinaw nga paghatod sa edukasyon sa kabataang Pilipino. Si Chela Valiena sa dugang detalye. Gumikan sa new normal, gidiliuna ang face-to-face classes. Maong sa online learning, nagsalig ang kadaghanang mga estudyante. Apan dili sabtanan adunay access sa internet connection. Nunot niini naghiusa ang DepEd o GMA Network aron mahatagan og tukmang atensyon ang edukasyon bisan pa sa hagit sa new normal. Ipagamit sa Kapuso Network nga libre ang Digital Channel 7 aron dito ipagawas ang blended learning program sa DepEd. Niadtong Biyernes, usa ka virtual signing sa Memorandum of Agreement ang gipahigayon sa pagpangulo nila ni GMA Chairman o CEO Attorney Felipe Gozon, GMA President o COO Gilberto Duavit Jr. ug uban pang mga senior executives sa GMA sama nila ni Senior Vice President for Finance Ronnie Mastrilli, Chief Risk Officer and Senior Vice President for Corporate Strategic Planning Reggie Bautista ug Vice President and Head sa GMA Regional TV and Synergy Oliver Victor Beltran Amoroso. Sa habig sa DepEd, present sa Education Secretary Leonor Briones ug uban pang opisyal sa departamento. The role of GMA is going to be very crucial because of its reach. As you reach, practically the entire country as the largest network. And this is the kind of audience that we want to reach out to and convince that this is the way forward. Matur ni Attorney Felipe Gozon, giila sa Kapuso Network ang kaimportante sa basic education. It is therefore our honor and privilege to join forces with the Department of Education and provide our TV platform for free to enable our young learners access to broadcast education while keeping them safe at home. It is also GMA Network's shared responsibility to be part of the country's efforts to curb the spread of COVID-19 and at the same time enrich the lives of Filipinos in ways that we can. Makita ang DepEd TV sa Channel 7 sa GMA Afford a Box, sugod karong tunga-tungang bahin sa Disyembre. Chelo Valiena, Balitang Bisda.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Mayong adlaw kini atong latest weather update karong adlaw, Monday, December 7, 2020. Ang northeast monsoon or amihan ang padayon nakaapekto sa may northern Luzon, samtang ang easterlies ang nakaapekto sa may southern Luzon ug sa tibuok sa Visayas. Sulod sa atong 24 oras na forecast, ang tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng medyo mapanganuro na kalangitan ngadto na sa madag-umon ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories kasama ng mga heavy rainfall warnings. Dinhi sa Cebu ang haring adlaw mosalop sa alas 5:22 sa hapon ug mosilang sa alas 5:50 sa buntag. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas. DOST, mayong adlaw. Og manasugdan na ang implementasyon sa bagong traffic scheme sa lungsod sa Konsolasyon. Ipatuman ang no left turn sa mga sakyanan nga magsubay sa tibuok gitason sa National Highway sa baong lungsod. Gitinguha kini aron lahos-lahos na ang dagan sa mga sakyanan sa highway o dili na maghuot ang dagan sa trafiko. Aduna hinuoy gitudlo nga lugar aron magsilbing U-turn slot sa may Pitogo area o sa unahan sa dakong mall sa maong lungsod. Ang bagong traffic scheme nasabutan sa tigom tali nila ni Governor Gwen Garcia, Konsolasyon Mayor Johannes Aligado, Liloan Mayor Cristina Frasco o taga DPWH. Nunot kini sa bugat nga dagan sa trafiko sa lungsod sa Konsolasyon nga sinati sa mga sakyanan paingon o pabalik ngadto sa norte. Gipanawagan ang sikinsaman nga nagakita kang Uniel Aparicio Natividad nga wahing nakitaan sa B. Rodriguez Street, Dakbayan sa Sugbo niadtong Nobyembre 24 alas 7:30 sa gabi. Andam ang pamilya mohatag og 300,000 pesos nga reward sa magkahatag og impormasyon sa iyahang nahimutangan. Palihog lang og kontak ang dyan sa mosunod nga mga numero 0968-331-0861 o 0956-056-4558. Gibida sa usa ka resort sa Panglao, Bohol ang ilang 10 feet Christmas tree nga hinimo sa mga tanom nga mayana. Makapahingangha ang kadaghan sa ilang koleksyon sa mga tanom nga makita sa Barangay Bulod. Gikan sa labing mahal hangtod sa labing barato. Dayag kaayo ang pagka-certified plantito o certified plantita sa mga tag-iya niini. Adunay stand nga hinimo sa kahoy, diin didto gibutang ang moabot sa 300 ka mga mayana plants nga anaa sa mga kaang aron mapurmang Christmas tree. Adunay nagkalain-laing varieties ang mayana, apan may patigbabaw pagihapon ang dahon nga color purple ug pungpong nga pagtubo niini. Tapad si Christmas tree makita ang bilin nga gidayan-dayanan usab og mayana plants. Ang mayana o Coleus Blumei-Bend usa ka matang sa gagmayng tanom nga sagad makitang gipatubo sa mga kaang ug sa tugkaran sa mga balay. Ang dahon niini dukdukon ug itambal kung adunay gipamati sa kalawasan. This is the 1 million plant. And the cheapest plant, 25 pesos only. And Mayana pa rin is the best. Mga kapuso, ugma holiday ug fiesta opisyal alang sa Feast of the Immaculate Conception. Holiday of obligation kini alang usab sa simbahang Katoliko. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Disda. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Og 18 ka adlaw na lang, Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.